Adzay in life nga naninda kay nagtuo nga mahawas sa kalisod. Hoy! For today's video day, kay naata karon diri sa provincial capital of Davao de Oro, sa Nabunturan. So kay since tagatagom ta, ang tagatagom ning dayo diri sa Nabunturan. Hoy! Kay human naman tagsuroy sa ato ang lights diri sa Tagum, kay since ang Taguman ang gibansagan nga naay pinakadako nga Christmas tree. Og syempre dili na to palampason pod ang ilang Christmas tree diri sa Davao de Oro. So as you can see guys, simple lang kaayo ang ilahang kuan diri Christmas tree, pero nindot kay siya kanang murag kanang nindot ang iyang kan atake ba nindot siya dating kay bahalag simple lang siya pero dako siya unya taas. So gi-design na ang ilahapong design, simple lang pud kaayo pero attract kay siya sa layo no. Tanawa gud ninyo, so naaraman ko sa layo-layo ana wala kay pinapaduol kay since layo lagi ang ilang Christmas tree na bulag sa ilahang lights. So naggituyo pud nako na nga magpalayo-layo gamay kay para makuha na to ang ilang whole nga Christmas tree. So kung makita ninyo dugay kay mapalong iyang kipat-kipat no. So nindot pud gihapon, daghan pud gihapon ang nagadayo diri kay nindot pud ang atake sa ilahang lights diri kay kanang pa-nature pud ang ilahang atake diri nindot kaayo guys, tambay-tambayan, and then nindot kaayo kanang suruy-suruyan ba makawala sa stress. Pag stress mo adto lang mo diri kay kung miagi dituan man mi sa Monte Vista ug daghan pa ming naadtuan. So kanina lang ang murag nindot nga wala pa naman adtuan, so mao nang among gidayo. And then next time naa na pud mi adtuan, stay tuned lang.